ko ng Diyos sa gyapon nga siya uban nato. Amen. Wala kong gingon. Ayaw mo kaluya bisag gamay rata. Ulo ako sa tinuod lang mga kwadto lang yun ako kaluya. Pero wa ko nag-after nga din ako makabaton og kaluya. Ang kakwa, ang pagpangandam niya sa Ginoo. Kaya ang sugo sa Ginoo sa kuha, mao lamang na ang pagbantay sa mga kalag bisag gamay ra na. Bisag duha tulo. Manang purpose sa Ginoo nga din siya nagapadala og pastor. Iyang gipadala ang mga katawhan nga gibuhat sa Dios. Kaya nangasaag naman yung mga tao kalibutan. Nagunahuna na mga ilahang mga pangunahuna. Wala ang Ginoo. Naggamit siya mga pastor aron katong mga kalag, hindiin man to sila nga nagatuo sa Ginoo. Mabantayan sila pinaagi sa pulong sa Ginoo. Pabitaw na kita ng alagad sa Ginoo magpadayon jud ta. Kaya nga naman, mao kini ang ato ang bulaton sa Ginoo na bilang kita mga anak sa Dios. Mao ni atong kinabuhi nga din ato aning kung bagat pa praktisan ba magitudlo sa pulong sa Ginoo pinaagi sa Espiritu nga mo na ito paggabaton nga mo nang hinungdan nga kita niya sa simbahan nga kanang meaning sa simbahan mo kana ang pag-honor pag-glorify o pag-daig mo na ang simba ingon pa ni Jesus Christ ang iyang amahan nga nasa langit nagapangitan niya atong nagasimba sa Espiritu kamaturan mo na igingon niya sa John mismo si Jesus Christ nagingon atong nagasimba sa Espiritu kamaturan unsa man gyud tinuod nga pagsimba o bitaw na akong gingon sa inyo kanang tinuod nga pagsimba mo kana ang pagtahod sa Ginoo kaya mga tao wala naman ni tahod sa Ginoo although mao ninungdan nga din si Jesus Christ nagsulti siya sa mga parasiyo mga eskriba bisan niyang katawan matod pa niya these people draw near to me with their lips and mouth but their heart is far from me manang giingon they worship me in vain. Nagasimba sila kanako nga kawang lamang. Kaya nga naman, although nagsimba, nawala ang pagtahod, nawala ang paghimaya, labaw sa tanan, nawala ang pagdaig sa Ginoo kay mo bitaw nang lingon nga, unsa man nimo pagdaig daw sa Ginoo be? Nganong daigon man nimo ang Ginoo? Tungod sa iyahang mga pulong, din gi-promise niya sa ato sa mga anak sa Dios. Nag-promise manggod siya kung asa ta padulo magauban daw siya. O bitaw na importante nga din kita mahibaw ta na. Kunya kanang adlaw sa Ginoo nga ang mga tao dapat mag-ila. O bitaw na nga ingon ang Ginoo sa napulo ka sugo. Unong kaadlaw inyo pag ikapito ako ana. Ang mga tao wala sila nagunahuna ang ikapitong adlaw. Muna si Pablo sa Roma chapter 14 nagpainumdom siya nga din adunay duha ka tawo nga din nagselebrar o nag-honor sa mga adlaw. Ang usa nag-honor nga sa pito ka adlaw lahi gyud ning isa. Mo ni buot pasabot sa Ginoo kanang nag-honor sa kadlaw nga lahi sa unong ka adlaw. Ug doon na po yung sa katawo nga din tanan adlaw gikan sa uno hangtod sa pito pareha ra, no? Pwede mo simba sila atong laing adlaw bisan asang adlaw. Pero ang iyang gingon dito sa Roma 14 verse 6 na ang nag-ila daw sa adlaw mao kadto ang nag-ila nga din ang usa ka adlaw lahi ug mao kadto ang nagpasalamat ug mao kadtong nagpangaon diya sa Ginoo no kanang nangaon ba kay kinato pagpangalagad pagpangaon man ni aron mabuhi ta dili mo bitaw na aron makapadayon ta kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili sa matag pulong mo nang kita hangtod karon nabuhi ta ug labaw sa tanan ng pulong nagasaad nga dili gyud ta mamatay kay ngano man do na tay pulong nga gikaon nga gi-promise ni Jesus Christ nga dili ta mamatay mao kani ang pagkaon nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mao bitaw ni atong tuho ani ingon nga kita nag-ila sa Ginoo nga nagtuo ta sa Ginoo mao ni ang pulong mao ni muhatag kan nato nga din kita kanunay magadaig sa Ginoo mao na nga atong i-honor ang Ginoo sa adlaw niya mao na nga din sa kabutang nga din ang tao nag-honor mag-honor gyud mao na kung magsimba ka magunsa man ang
pag-ani nimo karon Domingo ang awa nimo na giunor usahay, mawa ka usahay, di nakaganaan mo na mga tao karon no. Tinuod gyud tong giprapesya sa Ginoo, mo bitaw nang mangayo ta sa Ginoo nga dili ta niya ituklod kay pagtuklod na sa Ginoo na. Gipang propesya na gud ng mga panghitabo diri. Mo bitaw na nga din kinahanglan masayo ta sa kamatuoran kay kanang kamatuoran mao gyud na imuhatag nato kagawasan. So ang kamatuoran kanila nawala na. So sa ato ayo itugod nga mawala ang kamatuoran. Unya, adunay propesya ni Apostol Pablo sa ulang adlaw daw ang mga tao ubiya na sa gugma sa kamatuoran, dili na sila gusto kamatuoran. Kaya nga naman, human naman sila nakaila sa Ginoo. Muna sa kabutang kung isulti ninyo karon. Nga din, adunay dili ta makaingon siguro na pa isulti sa Ginoo. Nagisgot ko kaninyo og tribulation na tumiaging Domingo. Nga aron dili ta makaagi pagyud ana. Dunay nainumduman ako gamon nga. Pagkalunis, kay ko Lord sa akong isunod iwali. Ingon siya kading kanang nabasahan man gud nako sa 2 Peter or ingon pa niya din sa 1 Peter chapter 5 verse 10 na din si Jesus Christ daw kuno ni anhid din dili lang ang pagluwas dili lang kay pagluwas aron mutuota kay si Kristo na pagkamatay aron muluwas. Adunay giingon ni Pedro sa 1 Peter chapter 5 verse 10. Matod pa niya, but the God of all grace, who hath called us unto His eternal glory by Christ Jesus. Pinaagi kang Kristo Jesus. After that, ye have suffered a while, human nga mag-antos mo sa makadyot, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Muna si Kristo, wala ni ani din niya arong pag-ingon nga gipang pasaylo na mo, gipang luwas na mo. O bitaw na nga kung atong sabto ning pulong sa Ginoo, dunay tulo ka butang gihimo ni Jesus Christ diri. Ang una gihugasan ta niya, pangugas ba? Ikadua gipakaon ta niya aron dili tagot mon kay dugay-dugay pa mamubalik ang Ginoo. Karon makaingon na gyud ta nga hapit na mubalik ang Ginoo. Ikatulo kanang suotan gyud ta niya sinina aron makasulod gyud ta sa kingdom nga giingon ni Jesus Christ, seek ye first the kingdom. Mo ni ang usap ug kabutang nga iyang gianhid dinhi is matod pa niya make you perfect. Himuon tang hingpit ang mga tawo mingon wala may perfect tinuod. Mo bito na ang pulong sa Ginoo gipadaya gisulat para kita mahimong hingpit kay di ta pwede mo adto langit nga di ta hingpit. Mo bito na ang Philippians chapter 1 verse 6. Be confident of these very things if you began in the work. Matod pa niya in the Lord. Be complete, kumplituhon, perfect, complete until the coming of Jesus Christ. Sa dili pa moabot si Jesus Christ. Kumplituhon na to. Nausaw man na to pagkabalo, na din kumplito na ta. Na din, wa man dito kabaluan ni mga gisulti sa Ginoo, labi na ang kamaturan, wingon, latag natin kamaturan. Nga gani sila, iya sa Ginoo. Ang mga katawan sa Ginoo, ingon pa diri sa naisulat sa Old Testament, ang kamaturan, didepart sa ilaha, nawala sa ilaha. Bisag na pa ang Bible, nawala sa ilaha. Bisag na pa ka nang gitawag nila og tura, naipulong dito tuwara, walang gyapon nila nasabtan. Mosad na ang gingon ni Jesus Christ. Si Jesus Christ ni anhi, ingon pa sa dyan, as alive, and the light did not comprehend. Wa nila nasabtan. Wanang gingon na ko sa inyo, kanang mga Kristohanon, dili ka makaingon nga din, nadawat na nato ang Ginoo, na-receive na nato ang Ginoo, naanat tay kaluwasan, girikod at ngalan dito. Unya kung wala ka kabalo sa kamaturan, kay ang light, mo na ang kamaturan, mo na ang gingon dito, did not comprehend. Walay nakasabot ba? Walay nakasabot. O bitaw na nga din, kung ikaw usa ka gusto nga mo atog langit, kinahanglan sabto nimo, kay ang puro wala. O gani hinungdan ninyo sa if.
If my people who are called by my name, if he abide in me, mo na yung ingon, firme. Kaya nga naman, kabalo ang Ginoo wala. Pabito na kung ikaw mahibaw lang sa kamaturan, o na yung muhatag kagawasan, nga nung ningo man sa if ye shall know. Kaya nga naman, daghay mga tao nga wa, mahibaw sa kamaturan. Yung mingon lang diya kung sila maluwas, ako musulti yung tinuod ini, kaya mo man ang naadi ako nabasahan. Bisa pag mingon ka nga, nidawat ka na sa Ginoo, nabautismuhan ka na, nyagwa ka kabaw sa kamaturan, ano sa ba rin ang kamaturan? O bito na nga dili sa pulong sa Ginoo, doon ay daghan mga gitawag ko ganang mga nadisib, because ang ilang pagtuo, mo na to. O bito na ako musulti ninyo nga dili mo makaingon nga din. Ang mga tao nga nakailaw ng pabautismo sa Ginoo, iyan na sa Ginoo. Ang sulti sa pulong sa Ginoo, samtang nagbasa ko, mabitan akong giingon ninyo, hapit na ako ni maurot ni pagbasa ng pulong sa Ginoo. At ang una, ang mga tao nga gipili niya, mga katauhan niya, the chosen people, pag-abot din niya sa pulong sa Isaiah, gitawag silang astre. Kanang astre ba, kanang nagatibulaag ba? Ingon pa niya dito sa Isaiah, because there is no shepherd. Wa na sila magbalantay kaya mga propita, mga praise, gipamatay man nila. So wa na magbalantay nila, nagbuhat na sila kagalingon propita, napaka-propita na sila kagalingon, naghimo sila sariling pari, mga sacerdote, mga Levites kunuhay. Mabitan nung si Jezabel nahimo kong propita, unang gingon sa Revelation, giparimahin sa mga nangalagad sa Ginoo, nga din katong nagtuo nga din si Jezabel is a prophet, which is ang history ni Jezabel, gipa-ordin siya, nagpa-ordin siya, kay naminyo man siya sa, nakabana man siya o praise o pari, nagangyo siya siyang bana, nga ordinahan siya, aron tuhuan siya sa tanang tao, kay pari gusto, giila sa mga Israelite, paordinahan siya nga mahimo siyang propita. Sa diya nga naordinahan na siya, nagsugo siya nga di, pamatyo ng mga propita sa Israel. Muna niingon dahil itong revelation nga din, ang uban daw, ang espiritu sa churches, nagtuo pa sila nga si Jezabel is a prophet. Muna nangawala ang mga tao, nga astray. Pabita na si Jesus Christ ni Anhe, kay nasalaag naman ta, wala man tayo shepherd, matod pa ni Jeremiah, daw muratag mga karnero nga nasalaag kay walay magbalantay. Ikaduha, doon na siya gisulti dito, nakita daw, sila daw, na-scattered. Nagkatibulaag ba, scattered. Adto na sila dito sa bukid, nga din, tukbo na lang sila dito. Nga naman, because of the disobedience. Di manggot sila mutuo. Kapulong sa Ginoo, mabito na ka ng hulukos na itabo. Klaro makain ng hulukos. Kung ang Ginoo nagbantay pa nila, dito mahitabo itong hangtod na lang sila mamatay. Naagod sila tinuod nga Diyos, ubuhin nga Diyos. Na sila Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, o nga man na ingon ato to sila be. Kung ikaw daw magunang-huna. Because kung imong basahan ng pulong sa Ginoo, tinuod yun to. Nga din ang mga tao daw sa Ginoo, ingon pa dito sa propesya sa mga propita, na-scattered because of this disobedience. Anang dili sila matinumanon ba? Mausad na kita, siguro umingon ta nga din kita iyata sa Ginoo. Iyo kung disobedient ta. Kung kita walay magbalantay, kaya mga tao nga din, bisan asa na lang musimba, wasil kabalo, kinahanglan na yung magbalantay nga din. Ingon ang pulong sa Ginoo kanang magbalantay, ang mag-alaga ng maayang gibantayan sa iya paninglon. Mabitaw ng importante kayo bilang mahimong magbalantay. Mabitaw na ningon tong propita o may sulat diri. Wa ko kabalo kung kinsa to kalibot to. Nga ningon siya, abi ninyo gamay lang ang mga pagdala sa pulong sa Ginoo. Small things lang nga kanang muwali, dili na small things. Sa tinuod lang ako nasabdan ri pagbasa nako kanang mga magwawali is manang tawag sa Ginoo nga din gikalibot-gutan na nila. Unahon yun na nilang mga magwawali, labi na ka nang mag-deceive lang. Although gamito na pulong sa Ginoo, mabit ka nang na-deceive, kung pulong sa Ginoo ang gigamit.
Muna mga tao na scattered tungod sa disobedient. Kung siguro, nagsimba sila niya, di na mao, kaya wa na nila tumana ang kamatuoran, o bitaw nang ningon si Jesus Christ. If ye shall know the truth shall set you free. Yan, kung wala kay gugmas kamatuoran o pagpangita, ay sigurado yung kang matawag kag disobedient ang imong gipangbuhat. Bisag naa ka sa simbahan, tawagon niya po kag disobedient. Ano man? Tungod kay wa makakabaw sa kamatuoran. Tungod kay ang mga magbalantay, wala na nagsulti siguro kamatuoran. Dapat gani nga din ang tao is a valiant to tell the truth, kanang isog siya musulti sa kamatuoran, so magyud kamatuoran. Una usa ka butang nga din. Una nga kamo nga kung ginawalihan karon, kabalo na kita sa kamatuoran. Unang naipulong giingon dito ni Peter, wala ko nagsulat ining episode. O ginimpulong na kay kamo manggod, wala mo nahibaw sa kamatuoran. Kung dili nahibaw na mo sa kamatuoran, gisulat ko kini nga ang iyang gisulat daw dito nga diya sa kamatuoran walay bakat. Dili bakat, basta maghimot ang matuod dili bakat. Ang problema lang kung saon ato pagkabalo sa kamatuoran. Wala ang ikatulo, gi-prophecy ni Propeta Daniel na desolate. Ano man na desolate? Kanang magkatibulag magitatanan. O ha, nagsugod naman gani ron mga Kristiyano nagtibulag because of the abomination. Kanang mga gibuhat sa Ginoo nga di nagday kunuhay sila, gikaligut-gutan sa Ginoo. Naglagot ang Ginoo na sa tanan mga pagsimba, giprofesi gyud na. Kaniadto pa na nila. Ang Ginoo naglagot nila, tanawa, kung gusto mo, di ba naibaw na mo ini mga abomination? Nang wato lang sa simbahan, bisag nga diin siya, gikaligut-gutan sa Ginoo, niya mingon sila nga, nakasimba ko. Ang problema diya, dawata yung pagsimba kay ano, wa man siya kabaw sa kamaturan, sa mga pagtinuod yun, simba sa Ginoo. Mabita na nga diin, si Propeta Daniel, nag-prophecy, nga doon naging maabot nga, pagkatibulaag. Anong mawala na yun ba? Madisolate. Kay giprofesi na tungod kay ngano man paundangon na sa Ginoo kanang mga gitawag pagsimba pagdaig aron sila magkatibulaag, aron asa na sila mangadto, aron ma-prophecy katong prophecy ni Amos, there will be a famine in the land. Na aron ang mga tao mangita ba? Mo na disulit ning mga gitawag magwali. Tungod sa nagwali ang gibuhat sa bilang simbahan, puro na abomination, kanang gikaligut-gutan na sa Ginoo ba? Nga din, anong gikaligut-gutan naman sa Ginoo? Nawala na ang honor, nawala na ang glory, nawala na ang pagdaig. Kung bagat ba itong unang panahon, nag-offer sila of sacrifice of offering, burnt offering. There is no savor. Kanang dili na ma-smell sa Ginoo, kanang sweet smelling o smelling sa Ginoo, kanang wala na nakapahimuot sa Ginoo ba? Kanang gisugban nila, murag way lami. Mo nang giingon nganong mag-offer man ta og offering of burnt offering. Sunugon man gyud na kung bagat pa ihawon, mo bitaw na si Jesus Christ giihaw as a sacrifice. Siya ang kwan aroma of God. Nakita mga Kristiyanon, mga aroma puta sa Ginoo. Sweet aroma. Ang problema lang diya, what ang savor. Yung kadua nga ako nabasahan, nag-awit man daw sila kaniadto, mga tao sa Ginoo, pero there is no melody. Wala na sounds ba sa ilang awit ba? Wala na gani, nag-awit na lang, was na kabaw. Kanang giawit nila, basta makapagawas lang sa ilang tingog, was na kabalo, nganong giawitan nila ang Ginoo. Mabito na ang Hebrews nagsulti sa 13:15, i-continue na ang inyong offering or sacrifice, which is the fruit of your lips. Ang bunga sa imong mga dila kanang i-offer nimo nya. Dapat ang i-offer nato kanang naay gitawag og melody. Kanang melody, kanang sounds of song ba, kanang dunay hinungdan nganong niawit ka, dili lang kay pwede mo adto ka simbahan mag-awit. Ano nag-awit man ka daw sa Ginoo bi? Kay naghimaya man ka. O na ang melody importante. Kanang gitawag og naay purpose ba? Ang giingon ni David, shout unto God with the voice of triumph.
Mo na sige kilag-awit nga wa ka kahibalo ni daog ba ka og dili. O bitaw na hinungdan nga din unsa uni mo pag-shout unto God with the voice of triumph nga din wa makakabaw sa pulo sa Ginoo nga ni daog ba ka sa unsang paagi ni daog ka. Sabi mo sa tinuod lang lisod yun ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili sa yon. Dili ingon nga kay nabautismuhan na ka dalo na ka sa Ginoo. Wa bitaw nang gingon ni Apostol Pablo twinkling of an eye lang. Milisikas lang na pagpilok sa mong mata. Kundi ka andam di na gyud ka madala. Bisa pagdugay na ka sa pagpangalagad sa Ginoo, bisa pagwa pa kay absent. Basi pagkatong nagka-absent niya na timingan. Pag mata niya gyud nga din pirti niya yung hangyo sa Ginoo kaya ang Ginoo gugmahan. Unang wingon ang Ginoo abi mo basta mga tagpasaylo pare atong gilansang sa krus nga do ka kawatan ug sa tuy gisulti niya sa usa nangayo siya pasaylo ningon siya magtutudlo kung wadto na ka sa paraiso hinumdumi ko. Ngano man kay nakailag gyud siya kadto magtutudlo gito mao gitoy magluwas. Ora to yang gisulti unsay gingon ni Jesus Christ karon dayon. Pabitaw na bantay lang mo nga din pag-abot sa Ginoo kanang time nga twinkling of an eye. Kung nakabsin mo katungunan niya, karuwa ka kabsin. Pabitaw na kumuan higad din himuwa agad din itong acceptable to God. Kaya nga naman, wat na kabalo, kaya ang Ginoo, bisag nakasala ka, niya karon mga pasaylo karon pagbalik sa Ginoo, ang problema kung sa imong pangayo ang pasaylo, kaya wa makakabalo. Pabitaw na nga, ang atong naibawaan karon susyanta mo, nga nianita din to honor God, di ba? Giunor na to ning adlaw ni. Kay mga tao wa sila kabalo nga din ang Ginoo nagsit og adlaw. Nga nagingon siya kaniadto pa uno kadlaw inyo pagikapito ako. Nya kana ikapito gibless na sa Ginoo, nya gibaliwala sa tao nga kana gibless sa Ginoo. Mo na dapat ma-convince ka ingon pa ni Apostol Pablo dapat ma-convince siya ng adlaw na. Manang anhigyod mo kung naay time pangayo sa Ginoo kay uldo na may mga pagsulay do na may gipropesya ang tao mabugnaw man gyud. Manang gingon ni Jesus Christ sa Matthew 24 because of the iniquity shall bound the love of many shall wax cold. Ya musugot lang mo mabugnaw mo. O bitaw na ang mercy mo ay gipangandoy sa Ginoo, gi-desire sa Ginoo mercy. Muna pumagangyo mo kanunay ug kaluoy Lord, kaluoy ako. Labi na karon gi-extend lang sa Ginoo ang mercy. Mo nang gingon sa Isra, mo nang ayaw mo kumpiyansa, being confidence. Mo na kadaanhin ato diri pagkumpleto mo. Manianit ta dinhi. Mo na ang simbahan ang atong giani dinhi, atong una daw full of glory. Karon as natin na mo na gingon sa Old Testament. Baliwala lang sa tao nga basta makasimba lang ato dito. Mo nang nawala ang himaya diri kay ngano man. Wala man sila nakasala man. For all of them and comes of the glory of God. Manang pangitaon na itong himaya sa Ginoo. Unsa man nato paghimaya sa Ginoo. Kanang melody, kanang makahimaya sa Ginoo nga muawit ka. Mo na ang gipangita sa Ginoo kung mag-awit ka. Nag-awit ka bilang pagpasalamat kay nagpadaugon ta. Manang gingon ni Apostol Pablo, thanks be to God which give the victory through Jesus Christ. Ang atong pasalamatan sa Ginoo kay talaga nato kadaugan nga wa ta nagbalatian. Gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, mait ang lawas kanang lawas nimo karon labi na nga hapit na mo balik ang Ginoo, hapit na matapos ang panahon. Tanawa wa na tay panahon. Matod pa sa Isra, a little space of grace na lang. Mana kanay imong katapusan kusog ihatag na sa Ginoo. Mana po ang imuhang plano, ang imong desire, ang imuhang affliction, isit na nimo sa butang sa taas. Ano pa sa Colossians chapter 3, verse 2, set your mind on things above. Set your affliction on things above, not on things on this earth. Kanay imong pagbati ba? Una-una, nga ang Ginoo hapit na mubalik no na hinungdan nga din karon nga adlaw. Iunor na ang Ginoo. Himaya ang Ginoo. Aron makadaig ta niya, nausaw na to pagdaig po sa Ginoo. Honor, glory, and praise. Mo nang gingon ni Salmista David, kang mudool ganita sa tilan sa Ginoo, mag-worship sa Ginoo is, come unto me. Matod pa niya. Honor and glory and praise. Mo na ang nag-worship sa Ginoo. Yung saan man mo pag-praise, nga din dalaygon yun ang Ginoo. Anong ni ani ka din, bikos ka itong mga pulong, imong nadunggan,
Tinuod to, di ba? Mudayag man ka sa tao, basta kaniyang pulong imong gituman niya na nahitabog yun. Kanang moingon, tinuod yun imong giingon. Nalaigon di kay kanong nakasulti ka na ako. Labaw pa ang Ginoo mo ay angay daygo na to kay kanang tanang pulong. Mao ni atong guidance. Mao ni atong life. Nay panahon nga ato sa adlaw, gapon na siguro to itong nag-meeting Thursday. Nagkita mi sa mga pastor. Aman may meeting good. Mo ning nungdan kining pulungan ni karon ako ihatag sa inyo. Mo ning wala nila, but wa ni nila ba o naa ba ni nila. Mo to ninumduman ako Lunes Lord unsay next na kong ipahaybaw sa ilaha. Mo to nadugangan pagkita na matong Huwebes, nagbahin man mi. Ang katunga gibaksinan, ang katunga wala. Mo na nag-istuki mi, nagdebate mi ana. Mo to kay wa sila kasulti, wa lang nako sila wa nako na sila inabasig masakitan sila. Pero nay mga pulong akong giingon, yung kulang lang pagtuo. Ang mission sa inyong faith, di gyud mo mapabaksin kay nga naman. Mo bitaw na nga din sila, mutuo sa ubang pulong, pero sa ubang pulong di mutuo. Mo bitaw nang gusto sa Ginoo sa giingon niya sa 1 Peter chapter 5 verse 10. Kinahanglan mahingpit ta. Ma-establish, ma-strengthen and settle. Muna nga din ako nakita nga din hadlok yun sila. Dilingon, amot kung sa ilang kadlokan nga no. Bidaw kung ikaw iya sa Ginoo nga no, mahadlok man daw ka. Mabita na naipulong gingon na yung kadloki ang mupatay sa mong lawas. Kadloki ang mupatay sa lawas o kalag. Ay ang promise sa Ginoo, there is no weapon against you. O magid na, kung di ka mo to, napay gingon ni Jesus Christ sa Mark chapter 16 verse 17. Ang ilhanan nga sa imong pagtuo sa Ginoo mo ni ang mununot. Makahingilin ka og mga yawa, ay mga napusis diya, pwede nimo rebuke or kaya di na sila makaduol nimo. Yung ubang mga Kristiyanon managan man hinuon. Mo nang hunaw-una to. Nya, ang iyang gingon dito sa Mark chapter 16 verse 18, ingon pa niya, makakaon mo mga poison, mga deadly poison, mga hilo, makakaon mo, dili yung makaon mo. Papakan mo bitin, dili po mga unsa, labo pa ng baksin, unsa man ang baksin. O bito to kung giingon sa ilaha, di ba di namin, naglibog na itong uban. O ito, nakinumdum ko, ako ning ipaibaw sa ako mga kaigsunan. Kaya nga naman, wala pa sila na-establisar. Although Kristohanon, pero wala na-establisar. Muna ko isulti ka ninyo karon kinanglan ma-establisar ta? Kapaw mo sa nang establishment? O, sabtod ka mo sa establishment. Ingo pa niya din sa dictionary establishment. Manang sa Bisaya pa, nabarog. Nabarog na ba? Mato pa sa Ilonggo, pag-agi ko ganiyaway pa na, pagbalik ko naa naman. O ano ba? Nabarog na ba? Nabarog. Muna yung gingon dito sa dictionary is to sit up. Kinanglan na ay ma-sit up ba? Ma-establish. Na ay mapundar, mapound. O sana, pound. Foundation, mapundar, mapound ba? Na ay makaplagan. Kaya nga naman, na lost and found man God. Kanang mga karnero nga walay magbalantay, gitawag na sila mga lost sheep. Mga nangawala nga mga karnero. O bitaw na kinahanglan yun na magbalantay. Ikaw sa imong kabahay kung wakay pastor, awag yun kay kalawasan. Nga naman kanang pastor, gipadala yun na sa Ginoo aron pagsulti nimo. Pag-strengthen nimo. Mo nang giingon kanang propesya is to edify the church. Naga-edify na sila aron maligpon na kung unsaon nga aron maligpon ka, iyang i-interpret di po ka prophecy kung wala kay interpretation kung di ka kasabutan na ayaw na lagwali. Kay sayang ng mga Kristohano nang alagad sa Ginoo nga gusto langit, paabot ang panahon di ay dili day maadto. Na halos mangani nalibog ng tao karon. Hinoon, gi-prophecy man na di, gisulti man na ni Apostol Pablo, ang atong Dios is not a God of confusion, but in order. Kanang ang Ginoo daw nato, dili na ang ingon Ginoo sa libugon lang ta. Kundili ang Ginoo nato is the God of order. I-order niya tanan nga mo nang buluhaton mo na kung gingon ninyo.
nga matod pa diya dito is honor, glory, and praise. Kanang honor is mag-offer ka. Kung mag-offer gani ka, kanang tauro ni mong Ginoo, ingon pa sa Malakay chapter 1. Kanang kung ang atong Ginoo mo na atong amahan, where is their reverence? Kanang Malakay chapter 1 verse 6. Asa namang pagtahod? If I am a father, where is my honor and reverence? Muna kung offer tag sacrifice, ginanang yung honor nato sa mga gingon gibuhat ni Abel nga din gitawag siya og excellent nga offering kay ngano man ang pinaka maayo pakanindot sa mga karniro mo to yung gihatag. Excellent ang iyang gibuhat mo na nga kung wani ka dinhi nag-offer kasi mo kagalingon nga matud pa ni Apostol Pablo, present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God. Kinahanglan kung magpresentar ka sa imong kagalingon dito tubangan sa Ginoo, kinahanglan acceptable na sa Ginoo. Mao ka na ang holy, balaan. Muna mangayo kita pasaylo daan dito. Aron wa ta kaayo pangayo ag pasaylo, aron di ta maglisod pangayo pasaylo, ayan na lang mo pangaway. Aron di ta kaaway, ayaw mo pagmalis, ayaw mo pag kanang gitawag criticize, ayaw mo pag-judge sa ilahang mga mali. Kay naam puti mali. Sabi na sila, kanang di mangulagad, kanang tagdugay mo ani din, pasag din na sila. Ang importante, ikaw, yung Apostol Pablo, bisang ikaw na minyo, wa na tagaay bili sa Ginoo ng imong kaminyoon, bisag kapila pa ka na minyo, bisag kinsa pa rin bana. Ang importante nga, ikaw tinawag daw sa Ginoo. Ito ba mo tinawag mo sa Ginoo? Kani ato ang life diri is physical lang ni. Mawala raman ni mo, bitaw ng ilisan niya itong lawas. Kaya mo ato taglangit mo na nga din, paningkamot na sa imong kagalingon. Nahantod sa inyong pagpaningkamot, pabitan na ninyo sa It's your own salvation, kaya nga naman, gipangutana na daan si Jesus Christ. Daghan ba'y maluwas? Sa itubag ni Jesus Christ, paningkamuti lang ninyo, kay daghay na ninguwa, apan dili makahimo, ang di man makahimo. Tingod kay ang tao, manggod, wala na ningkamot. O nakita karon kung makabasa ta na, ang sabatong baton, ayaw tuhoy itong dili, makahimo kay ang tanan, makahimo kay ang Ginoo may mutabang nato kung mga kay tabang. Puso iberwil man lang. Wala nga dili na to saligan ng atong pagkakaraan ng Kristohanon, atong pagka-reverend, atong pagka-bishop, atong pagka-pastor, dili gina nato masalig diya sa Ginoo. Kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa man, may makasud sa langit. Wala yung gingon din kining gitawag og establish. To found, to place on a firm basic o basis, basihanan, kanang lugar nga mabarog na basihanan ba? Kana kay ikaw na himo kang Kristiyano, dapat gani kanang nabautismuhan na ka, mao ni basihanan nga din ikaw born again na ka. Di ba? Nabanhaw na ka. Dagan may nabautismuhan pero wa man lagi nabanhaw. Wala, wa man gud na establish. Namatod pa diri sa dictionary is achieve. Na-achieve nimo ng pulong sa Ginoo ba? Kanang nituo ka kan Jesus Christ. Kung tinuod ka nituo kan Jesus Christ, na-achieve na nimo nga ikaw na establisher na. Sa pagi na establisher tao, daghang kayo gisulti sa Bible. Yagi mo ni Apostol Pablo, established in faith, established in love, established in truth. Na-establish sa kamaturan. Natay kamaturan, natay basihan ng kamaturan. Mabito na nga itong kamaturan karon nga din, kining adlaw ay iyag yun sa Ginoo. Una nga din, anig yun din, kanay mong pagkamayong lawas, ipasalamat na sa Ginoo diri. Aron taga-apag ikag mayong lawas, kay makay mo mang Ginoo nga din, kinitawanan ni mayong pang lawas, kay numdum na ko. Mabito na ninyo sa Ecclesiastes chapter 12. Remember the Creator in the days of your youth. Kanang youth, usgan pa na ha? Before the difficult time to come. Una, maabot gani ng bedridden na ka. Naanak kay baldado na ka. Diha na ka maningkamot sa Ginoo. There is no remedy. Naigingon ni Apostol Pablo o ni Solomon. Unang bantayan na nato. Unang mingon sa karon ha. Abin mo naarabay giprofesi sa Ginoo. Unang ubalik ang Ginoo. There is peace and security. Adunay kalinaw o kasiguruhan, but suddenly distraction. Like a woman, anang nagkuhan gani. Like a woman who ready to deliver his kanang pregnancy, muna na daw. O sa na ang Ginoo mubalik sama sa kawatan. Ug sama daw kuno sa
kanang kawatan nga mo ana diyan nimo nga di ikaw bubati na dayon og kanang gusto kang manganak nga mahuwasan nga dayon abot kanang mga babae na ipaw gina mao man ay gingon sa Bible mao man ay gingon diri sa Ginoo nga din like ang yun ana gyud muna ang pagbalik nga din ang Ginoo pag dili gani ka madala maadtan mura kag babae nga din gusto ka mahuwasan ba pero di ka mahuwasan kay wa pa may time nimo maglibor ka unang mingon na suri-suri sa di pa time nimo mo na pinakasakit gayud niya kay gusto na ka mga anak ako kasaksi man gyud ko kay naamang pugoy partner wala nga sa kabutan nga din kinahanglan ma-establish gyud ang tao ma-achieve ma-secure to make clear ingon pa sa dictionary ha kanang establish to make clear kanang ma-clear gyud ka ba nga ikaw gyud tinuod Kristohanon wala inungdan aron dili na ka mahadlok anang mingon ka nga di ko magpabaksin paano man wa pa ka na-establish ha? Kaya kibalaod man na sa gobyerno, tungod lang sa imong kahadlok, kay maunsa ka, maubitaw na nga, wa mo ka na-establish nga ikaw, aduna kay eternal life nga, gi-alagaran, nga gi-trabaho, gi-serve, nimo ka na eternal life, i-serve man na. Maubitaw na nag-serve ta, because of the eternal life, kay gusto nato ng eternal life. Kaya kaya ang eternal life, reward man na, i-reward, i-crown man na sa ato, the crown of eternal life. Unya, kung kita itong makalawot ay, maura mapigantihan. Nya, kung di ka kalawot ay, kaya nga naman, makaingon ko sa mga kaubanang pastor, magbawali mo. Naamoy Diyos nga, gisulti dito sa mga tao, diwa ninyo tuwi na, mahadlok kinuun mo ano. So, nila pagsunod, kinamang ko ikaw ng pastora, ikasuka na siya sa iyang mga anak, kaya mga anak, kompleto na o vaccine, hingnan niya yung mga mapapabaksin mo. Bigyo daw siya. Di, awa na ng nimba. Kailangan simba, nabalhin dito. Yung mga tayo, so nagyatag. Wala yung sumbong. Una-una na po. Una-una na, wala na po sulti. Bagay, magbubot mo nagyatag. Una, hadlok mo ka. So dito, nainumduman ako. Wapa mo ka na-establish nga ang Ginoo gayud sa imuhang kabahay mo ina. A God of powerful. A God of everything. Diba? Siya may magbuot sa ato kung madaot ba ta na o dili man ta kaingon nga gusto nato mo bito nang basa ta pulong sa Ginoo aron mahibaw ta kung sa atong buhaton mo nang awa siya na establish sa pagto manang ang establish kanang na-establish na firmly based na mo na yung gingon settled and permanent and carrying the full benefits mo nang establish. Kanang mga tao na established na ba, nahimo na yung tunay nga Kristohanon, mao na mo kere sa benefits sa Ginoo, mga tabang sa Ginoo, sa yung pagtabang sa Ginoo nga wa makakabarog, kabalo kasi Satanas, agian ka lang, daghang kayo mga trick ni Satanas, imis nagdawat na ka na, hanginan ka, di nabalhin mo ko, ano, manibot pasabot ba nga din ikaw, wala ka ma-permanent. Wala ka masitol. Mauna ka ng mga benefits, health, profit to which a person may be kanang being entitled ka ng mga promise sa Ginoo. Ikaw mingon ka, nagiluwas ka sa Ginoo, pamanggali ka na establish ha. Wala yung gingon. Kanang firm is compact. Solid ba? Solid. Stable, steadfast. Mariki pangingon ni Apostol Pablo, be steadfast and movable. O, kung sa iyang gingon. Kaya kay, movable man takaywa, manggot ma, firm. Gawat pa, wangawak pa tama, wala pa tama permanento, mabarog na yun. Kaya nga nung wak mata na establisar. Anang gitawag o compact, solid, established, steadfast. Anang gingon niya, steady, not fluctuating. O, piyawa. Kabaw mo sa na fluctuating, anong wanaan na ba? Siga palong ba? Fluctuate ka ng pag-ingon, ground wala, siga mo kung saksakanan, wala fluctuate. Wala mga tituano na fluctuate pa kay nga naman. Papaman maayo. Siga lang dili, manang gingon fluctuating, ang meaning sa fluctuate is to change constantly, mat-change lang siya pirmi ba? Mo bitaw na nagpulong ingon na Apostol Pablo, do not be a babes kanang makirid ka lang sa wind of doctrine na madunggan ni mga doktrina awa kirid ka dayon
Mawala ka dayon. Nga matod pa niya kanang fluctuate is to show irregular variation. Nagpakita ka lang sa imong irregular. Kanang dili sakto ba, irregular ka ba? Dili gyud ka regular. Wala ka ng mga variation, kanang mga pagkurog ba? Mausab dayon, changes in a normal movement. Wala giingon dito sa about sa establish. Wala gipag-ingon sa Apostol Pablo. Yes, bas. Kanang giingon niya, be firm. Kanang mapermanentig ka, makabarog yun ka. O bito na, nganong kinanglan ma-establish ta? Because there is a great tribulation. Wala inyo na even my very elect, bisa pa ang akong pinili sa 24, Matthew 24:24, bisa pa ang akong mga pinili, makabi ko, ikaw pinili na ka. Makabi ka because you are not established. Mabitan ang giingon dito sa 1 Peter chapter 5 verse 10. Ato ni basahon jud ha. But the God of all grace, ang Diyos sa tanan niyang grasya, who hath called us into His eternal glory. Kitawag ta niya para sa walay katapusang paghimaya niya sa Ginoo. By Christ Jesus, pinaagi kang Kristo Jesus. After that ye have suffered a while, human nga ikaw mo antos sa kamakadiyot. Antos dito sa makadiyot. Tuson lang nato ning gitawag og pandemic. Sapiro lang nato a while. Himuon man ta niya, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Isitol rata niya. Abot ang panahon. Wabito lang ako nung kinanglan may establish ta. Wabito na kay ngano man. There will be a great tribulation. The great tribulation will come. Abot manggod. Abot ng great tribulation. One world order. Kung naita mo mga naaman pina sa Bible nga din ang Ginoo. Sa diya nga si Satanas, the accuser, the old serpent, the devil, the Satan, mo na yung gift sa revelation, ikuana na siya, ihulog na siya din nga dili na gina siya makasulod dito nga mo accuse pa kay unsa pa man yung accusation humanawa pa pangalagad wala ka na siya mag-double time na niadto mga tao nga moingon nagsalig sila nga sila Kristohano na bautismuhan na kanunay niya moadtog simbahan nagatag magkatay mao to ang i-deceive ni Satanas mao to ang pagpanguyog sa mga dili mauyog mo na gingon ni sa Ginoo ngadto gisulat sa Hebro adunay mga gitawag pagpanguyog aron ang dili mauyog magpabilin. Kunya kung ikaw dili ka establish pa, dili ka strengthen, dili ka pa settle, dili pa ka perfect, uyog ka gyud mao bitalang mingon ko ninyo. I-establish na ninyo ang pagtuo sa Ginoo. Kanang tanan akong gisulti ninyo, tulong man ni sa Ginoo, tuloy dayon. Ayaw mo pagalangin ni mutan-aw pamunggod mo sa kung naong good. Ano akong pamilya mo tan-aw pamunggod sa akong kalidad. Akong quality kay kinsa ra man ko sila swito sa ako ang ako bubog ko. Dili ko bright, dili ko talinti, dili ko maayong mukhan. Wala nga uban, di na lang mutuo sa mga pulong sa Ginoo. Ana na lang mutuo nga din. Kung gusto na nila mutuo. Wala kung gingon ninyo, wa pa mo na establishar kay ngano wa man yung pangayuwa sa Ginoo. Ang Ginoo ray establish na to. Unang ningon si Apostol Pablo, dito may maka-establish ato ang pinaagi sa gospel niya. Kaning gospel daw ni, wow, nakalimot ko sulat lang ba, pero nang memorize ko ito, pasabot ni Apostol Pablo nga, kinsa may ma-establishar ninyo according to my gospel. Ang bot pasabot natin, kinsa may muali mo tudlo ninyo, may tungod niya akong gospel, kasi Apostol Pablo, mao man atong ministro. Nga aron ang atong mga halad, abi ni mga ang Gentile, nag-alad na sila, ingon ni Apostol Pablo, dili to God, but to the demons. Wala nga siya, gihimong ministro sa Ginoo, gipili, aron isanctify ang atong paghalad sa Ginoo. Mo bitaw na sa tinuod ng atong unang panahon, although ang Ginoo nangita na og mga tao, nag-establishar na siya. Manang tulo ka butang ang diyan niya dili. Kaya ang mga tao magud na astray, na scattered, na desolate, mana gusto siya mag-establish og tao. Muna iyang gingon dinhi, dili lang kay because of the great tribulation will come.
and for His people that created. Kanang iyang gipangbuhat, siya ra may nagbuhat nato. Muna nga din ang tao na sa laag naman, na scattered man, muna nga gusto niya mag-establish siya. Namatod pa niya in His own image. Pinaagi sa iyahang dagway ba? Dagway. Anang dagway sa Ginoo is glory. Himaya ba? Nga din, at tanang butang, atong baton paghimaya na lang sa Ginoo. Na makapaymot sa Ginoo ba? Makapaymaya niya ba? And for the covenant of His Son to their children and children. Alang daw di atong mga gisaad niya sa iyang mga kanakan nga sa mga kanakan. Atong promise kang Abraham ba? Nya kita, we are the promise of kanang gitawag og inheritance. We are the promise of seeds, promise. Kita ang mga liso lang ba kay gipangtanom man ta, gitamnan ta pulong sa Ginoo. Murag sama ta sa kanang gitawag og ganang liso ba? Ay awit ang liso nga matabunan na sa yuta, pukawon pa sa silaw sa adlaw. Muna, ang awit nga din, how big is God? Unsa gyud kadako sa Ginoo nga bisan ikaw natabunan na sa yuta, pukawon pa ka sa silaw sa adlaw. Muna ang liso, di ba kanang mga gipantanong nato? Utubo na, mo bitaw nang naay nagtudlo na ko nga tanong gari ka, ayaw kayo lawma. Aron mabati pa niyang kainit. Nya mo gimaw dahil na siya. Nya kung sa yuta siya, yang gamot, musuksok dito sa mga yuta. Pero sa bato, awa na, dili ka suksok. Kaya ang bato, may kasipsipan. Kung sa tunokon, awa yun siya kagpanan sa yuta. Maya kung sa dalan, banto kayo, bisa pag yuta na, di siya ka suksok kay, kabalo kaning gamot. Muna na yung gingon. Muna, kita, gisimbolo tagliso, remember, we are the promise of seeds. Ingon pa niya din nga ang Ginoo daw kuno maghimo gyud siya og katawhan. Ang Deuteronomy chapter 28 verse 9 and 10 ingon pa niya kaniadto, the Lord shall establish thee and a holy people and to Himself. Ingon pa ni may Moses gingnan niya kay ang Ginoo manggod magpabarog og mga katawhan nga balaan sa iyang kaugalingon. Ang matod pa niya as He hath sworn, ingon nga din iyang gisaad unto thee, ngadto kanila, if thou shalt keep thy commandments of the Lord thy God, and walk in His ways. Kung ikaw magbantay sa mga sugo sa Ginoo, maglakaw ka sa iyang dalan. Mauna ang ipang-establisar sa Ginoo. Kung gusto ka ma-establisar, tumana ng sugo sa Ginoo, ikip ng commandment, ang commandment sa Ginoo, kanang one of the commandments sa Ginoo, Sabbath day. Di ba naman nasa puro kasugo? Keep it holy niya. Kung i-keep na nimo nga holy, mao na ang holy people nga iyang gi-establisar. Kunya, nag-walk ka sa tanang dalan niya nga naaman ko'y dalan na ito pagalaktan kay di pa mamubalik ang Ginoo. Labi na karon ang Ginoo, hapit na mubalik. Manang maglakaw ta sa iyang dalan. Pagitaw na ito iyang dalan. Kanang gingon ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Verse 10 sa Deuteronomy chapter 28. And all people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. O na, doon ay tulog katawa nga iyang gipilion, iyang establishon. Kung imuning sabto na. And all the people of the earth, sa tanan mga tao sa kalibutan, iyan ang i-establisar kanang gusto kato una kanang mga tao tanan walay gipili tanan mo na iyang gisara tong una bisag ningon sa dili ng mga apo lang tanan tao man ta di ba people of the earth mga katawhan sa kalibutan mo na number 1 niya nga di ng mga tao iyang gitawag og establishment. Ikadua, shall say that thou art called by the name of the Lord. Ug kadtong mga tinawag tungod sa ngalan sa Ginoo. Kung ikaw gitawag, so mga Kristohano ni, matong people of the earth who are called by the name of God. Mo to yung establisar. Ang ikatulo, mo ni ang usa, kung gusto ka klaruhon ka ng ginganlan sa ngalan sa Ginoo, gitawag sa ngalan, tungod sa ngalan sa Ginoo, mo ni siya.
Kung ang mga katawan sa kalibutan gipanagtawag niya, pero kato lang gitawag niya, kato sa ngalan niya. O kinsa man itong gitawag niya sa ngalan niya. And they shall be afraid of thee. Katong nahadlok lang sa iya. Kung wa nahadlok, mingon de ka nga din, ako by my name ko sa Ginoo, Christian man ko, nya wala kay kadlok. O bitaw na hindi ka mo ano din eh. Kaya wa kay kadlok, nasa tinuod lang man, shall not live by bread alone. Di ka mahadlok ka ng pulungan ha. Ang pulong sa Ginoo, 6 days mo, ang 1 day iya sa Ginoo, di ka mahadlok ka na. Kanang pulong nga 1 day nga iyang gingon sa Ginoo, kay ka na iyang gibless. Mao na ang nagpasalamat, mao na ang nagkaon. Mao nang gingon, wa ka mahadlok ka na, nga diin man shall not live by bread alone, mao na ang pulong sa Ginoo. Yung sao man nimo karon, mingon ka nadlok ka na, nga wa magani ka diri. Kamong naa diri ha. Dalaygo ng Ginoo nga kamong gitawa. O bitaw naggiyon sa sulod mong siguro to. He brought me his to banqueting house, his banner over me his love. Ikaw gidala niya din ni sa balay kan-anan tungod kay ang imong banner, ang flag, gugma na sa Ginoo. Ang Ginoo na higugma nimo. Una nga mga tao nga gigugma sa Ginoo, girebuke, gipangbadlong nga ayaw na buhatan ng dili. Maayo mo na nga din ka mo makadungog kanunay sa puno sa Ginoo mo na padayon jud mo. O bitaning gi-record na to ni kay kung ipadala ni dito sa gawas, makaibaw na sila, di na sila magngangaba. Problema lang kay dili magpadala ako kasing gusto ni sila makaibaw ta ba. Pero siyempre kay ako di mo ko kabalo, kung ako kabalo lang ko mo sente niya, ako na lang dili na ko mag-agad og pa. Pero kinahanglan ko ikauban. Kung dili makigiusan ako, wa pag mahimo. Pero sige lang basta nga din kung doon na lang makadungog gini mo nang gingon nga di kita nagsulti kita nga kita ang tinuod witness unsa pakibalo na to ang gusto gani sa Ginoo nga kita mahimong witness nagaan dag power to be witness hangtod pagbalik sa Ginoo di ta witness kay wa man ta nag-witness sabi mo sa tinuod lang walay makasaway sa kung giwali nila sa may lang ipanaway gid naabay manaway madlok pa sila kay ngano man pulong sa Ginoo akong gisulti dapat kadlok kani ang Malakay chapter 2 verse 5 ingon pa niya my covenant was with him of life and peace. Malakay chapter 2 verse 5 ang iya dang covenant ngadto kaniya is ang saad niya kaniya nato is life and peace. Ang kinabuhi nga adunay kalinaw nga di ta matrobol bisag moabot ning great tribulation. Ay mo kadlo ka mo, among gikumadlo kay ngano moabot ng panahon kay mao ning saad sa Ginoo. Katagaan tag peace. And I give them to him for the fear. Ako ko siyang hatagan og kadlok. Kang kinsa kadlok? Kadlok niya ba? O bitaw nang gingon dito sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. The conclusion of the whole matter or the duty of man to God is to fear Him. O bitaw nang madlok ta. One of the requirements sa tunguna nga gisugo ni Apostol ni Moses ngadto sa mga tao ang giingnan siya sa Ginoo. Ingnan sila nga kinahanglan, mga lagad sila nako. Og mahadlok sila nako. Ang Ginoo mismo nagingon, mahadlok mo nako, di mo mahadlok nako. Ambot ang tao liging anong di mahadlok sa Ginoo. Mo na ang iyang himuon o establish katong mahadlok, mo na ang iyang gihatag life and peace. And I give them to him for the fear. Gihatag na niya kay nahadlok man gud siya sa Ginoo. Kung di ka madlok sa Ginoo, di ka tagaan life. Mao na ang mga tao mingon, disappointed og mga months to die. Ito siguro ka nga di ka maluwas kung dili ka kalahutay. Mo na giingon ni Jesus Christ. Di ka ka-overcome until the end. Only matod pa niya. Who shall endure into the end shall be saved. Kaklaro ana. Kinanglan ba na balik-balik ko si Jesus Christ nagkingon. So latod pa kusot kung di ta kalahutay. Ngano sa unsa paagi gilang di ta kalahutay namatay. Lisod no ang pulong sa Ginoo no. Okay, lali mo ka ang langit. Ingon ni Apostol Pablo, dili nato maikumparar dili. Bisag daghan pay mga mall dili. Dili mo na ikakumparar. Bisag pagdaghan kay kwarta dili. Bisag pagmaangkon nimo ng tibuok kalibutan. Mawala imong kalag.
sayang lang. Kaya nga naman, mas matahong yun dito. Bapo dito eh. Mas naay river dito nga buhi. Sapa nga buhi. Itatag sa padre, kaliguan na to. Ay sapa dito, the living water. Muna yung gingon dito. Ikadua nga yung gingon sa Malakay, hawa pa na ko tutiwa sa taas nga bersikulo ni, sa chapter 2 verse 5. I gave them to him for the fear. Ako niyatag niya nga to sa mga nakahadlok nga ko. Wherewith he fed me. Kinsa nga katong nahadlok na ko, kinsa itong nahadlok. Wa mo kabalo, maghihatag niyang life and peace nga to sa mga nahadlok. Aron mahadlok sila nako, o katong nahadlok nako, ako niyatag ang peace of life. And was afraid before my name. O kinsa katong mahadlok tungod sa akong ngalan. So may ngalan ng Jesus Christ. Pulong. O ni kini. Na may tabo, kaning Great Tribulation. Hindi mo mahadlok ka na. Kung saan ito magipasaligan mga deceiver nga di nabitaw, rapture. Ya kung wala, okay lag na. Okay lag na. Dalay ko ng Ginoo kung yun na ang Ginoo. Pagkasayon, di ko maninood ay kung doon ay rapture. Mangita lang kung sa may qualification sa rapture. Ang problema lang kay was sila kabalo sa qualification sa rapture. Kabaw ba mo sa qualification sa rapture? Ang rapture, ang put up is for the saint. Balaan. Sa mga balaan. O bitaw na nag-establish sa people. His holy people. Balaanon yun niya ang tao. Mo nang gingon hugasan, takanon o sininaan una mo ato dito. Unya pa man ta sininaan, so pagkanon sa taniya. Sa pulong sa Ginoo ang gingon ni Jesus kay ang mukaon ug minom sa buhi nga tinapay ug buhi nga tubig dili na pagawawon mo nang mga unta karon kay moabot ang prophecy nga dunay kagutmanan maundang ra ko. Maundang ra ta. Mo na nga karon pa lang kinahanglan mabusog na ta. Number 1, may establisher na ta as a holy people. Mga balaan nga katawan. Ang ikatulo, who feared my name. Naadlok sa pulong sa Ginoo. O bito, importante gayud. Pinagtuo siguro, way gaw mang Ginoo. O bito na mga tao, mahadlok kay nga naman. Wala may sila gahong sa kaiso. Nga din ka ng Ginoo, ngayon di alagaran. Wala sila kaila ba? O bito na, mingon po ninyo ang atong Ginoo di alagaran is a true God, a real God, and a living God. Wala ang life of peace. Nakabaton tag life of peace. Doon ay gingon din sa Malakay ba? Mga bita na hinungdan nga mga tao, di mga lagad, kaya ano nga, ang ilang pagtuo mo ni, siguro, mo na yung walihan tamo ha, kurtihan tamo about ini. Malakay chapter 3 verse 14 to 18. Mga mong gunigingon sa tao ha, ye have said, kamu nag-ingon, it is vain to serve God. Kawag lang ang mga lagad sa Ginoo. And what profit is it that we have keep His ordinance? Unsa may pulos, madawat nato kung bantayan nato ning ordinansa. And that we have walked mournfully before the Lord of hosts. Nga kita maglakaw sa Ginoo nga magulanon man diya sa tubangan sa Dios. Mo nagingon sa tao, sa matpulos nga mga lagat sa Ginoo aron mag-uol, tinuod makaguol man gyud ning pagpangalagat sa Ginoo. Kay nga naman, gibadlongan niya mga kalipayon sa kalibutan. Di ba? Ikaw nangalagat ka sa Ginoo, di ba? Gidi gusto ang Ginoo magmalipayon ta dinhi. Kay kanang kalipay sa kalibutan makalumos na sa ato pagtuo. Ninungdan di na ta motuo yung pulong sa Ginoo kay ganun tuuan man nimo tong kalipay nimo tanan. Ano mo to man ka sa sugo sa pulo sa Ginoo nga din malipayon naman ko diri. Maayo naman ako negosyo. Ano ako pamang gito siguro mo na ang pagtuo nga giingon sa Ginoo. Andun na lang pagtuo mo ay maluwas. Mo bitaw na tulog ka butang ang giingon. Faith, hope and love. Wa kay pagtuo, wala patay gyapon. Mo na nga ang giingon sa Ginoo pagtuo, mo na ang Ginoo di na mubuhat og milagro nga makita nimo aron mutuo ka no. Naanat na sa pagtuog sa butang nga di makita. Di ba? Faith is a substance of things, not same. Manang gingon sa Hebrews chapter 11 verse 1. Anang pagtuog sa butang nga makita mo nang di ta pakit unog mga milagro. Ayun ang pagbuhat mo milagro.
importante nga mutuo ta bisag wa na nato makita pero kay gi-promise na sa Ginoo. Although mournfully ning pagpangalagad sa Ginoo, ako wa naman ko naglipay-lipay ba. Ang akong gusto gyud nga din ako malipay ko diya sa Ginoo kanang ang prayer na ko nga Lord, lipaya lang gyud ko. Nga din malipay na po ko diri kay ngano man sa akong kalipay nga din ako kabaton mo. Pulong sa Ginoo nga tinuod nga manumduman ako mga kauban ako ba nga wa gyud sila nangalagad og tinuod. Manang moingon ko makita ra na nila. O mo na kung kalipay, makita ra na nila. Kay ngano man naibaw man ko kung kinsa nangalagad o wa nangalagad. Mano yang gingon diri sa 15. And now we call the proud happy. Karon miingon dayon ang pulong sa Ginoo. Unsa man day, matod pa niya, karon atong tawagon ang mga garboso nga malipayon sila. Yes, matod pa miingon ka o. They that work wickedness are sit up. Kadtong nakibuhat og dautan, mao to akong gisit up padung sa langit or gisit up. Yes, they that tempt God are even delivered. Matod pa niya, ingon nga din sila nagtesting ug nagsulay sa Ginoo. Mao na akong luwason. Mao ba na? Mao na ibut masabot daw sa tao sige lagi milis. Nga matod pa niya sa 16. Then they that fear the Lord speak often one of another, and the Lord hearkened and heard it, and book of remembrance was written before him for them that fear the Lord and that took upon His name. Sa pagkatinuod, ingon siya, sa tinuod lang kadto lamang nahadlok akong gikaluy-an. Nga diin, human siya, diin, nagpaminawan ako, o akong nadunggan, o ang libro sa paghinumdom was written before him. Nga ang paghinumdom nako, naisulat ngadto kaniya, nga nahadlok sa Ginoo o nahadlok kanako ingon pa that fear the Lord and that took upon his name katong gitudloan pud sa Ginoo mao kato ang iyang kaluy-an. Matod pa niya, the Lord is hearkened it, and book of remembrance was written before him that feared me. Then that feared the Lord speak unto, mao to iyang luwason, dili nang ingon nga proud, dili nang ingon nagtintal sa Ginoo, mao na iyang luwason, kundi kato lamang nahadlok. Mao na ang book of remembrance nga kanunay sa Ginoo, mahinumduman ang tao kay nahadlokon siya. Ano man nga hinumduman kanunay sa Ginoo, na book of remembrance nga mahinumduman ka kanunay sa Ginoo bisan asa ka, because sa verse 17, that this shall be mine, said the Lord of hosts. Ang nag-ingon gyud ang Ginoo, kana siya ako ana, kanang nangahadlok na ko ba? In that day when I make